hangtod pa ni Kristo, dili sa pan lamang mabuhi ang tao, kundili sa mga pulong sa Dios. Diha sa balaan mong altar, sa bayhon sa usakapan, Jesus, ikaw ka namo nagauban, Diyos nga gamhanan, Hari sa tanan. Daghang na impyerno dili tungod kay wala mo tuo sa Dios, kundili kumpiyansa ra kaayo sa kinabuhi. Ang pulong sa Dios nagpadayag nga adunay mas dako nga kalipay nga ikahatag sa Dios kanato. O Santo Sakramento, kalangon sa kalag kinabuhi namo, himayaon ug pasalamatan, Jesus ang buhing pan. Makatabang gayud kanato mga igsoon nga mohimo usab kita og mga sakripisyo kay atong gidisiplina ang atong kaugalingon nga ang tinguhaon dili lamang mga butang kalibutanon, kundili ang butang nga langitnon. Ato kining mabati kung magbansay kita sa pagpuasa, sa pagpinitensya, sa pag-ampo. Himayaon ug pasalamatan, Jesus ang buhing pan. Sa matangis mong gugma, Jesus kami hupna. Diha sa pagpangalagad sa mga igsuon nga nanginahanglan atong masinati ang kaayo sa Dios. O Santo Sakramento, kalangon sa kalag kinabuhi na. Mao nga maanindot kaayo nga mangita kitag panahon muduaw nining adoration chapel, maghilom ug maminaw sa mensahe sa Dios alang kanato. Santo Sakramento, kalangon sa kalag kinabuhi namo, himayaon ug pasalamatan, Jesus ang buhing pan, Jesus ang buhing